Nga. Tanang tao dito mo ato dito. Ay kagawad. Saan pan? Hindi, pangog. Asa gawad Pag abot ato bang gawad. Kuguson ka na mo. Oh, magpugos. Kagawad. Muda mo tanang tao parang. Pero ikot naman na siya na yung jet. Di ba yung lansan na kapitan? Yan yung nag-lansan kapitan na kaon? Kagawad na. Gagawan? So una pa panahon ba ni tao mo na bilungon? So una pa? Wala ito mo lansan siya. Gagawad na ito siya. Namaw mo lagi po dito pagkakuan mo. Siya. Tatol sa general. Tao na gyapon na sa general. Tao mo Tanang tao lagi pare. Iya. Sao na ni mo na mo hadiah kay mo. Unyag. Ikan hadiah ke pakuguson man dia. Pagugos siya kay kagawad siya. Lima yang pas mo eh. Kailan ba? Tay sakto dagan to. Kagawad to. Siya, Ha? kagawad barangay. Isa ba siya? Ikaw. Aw. Dai si Adol, hindi ako si Adol. Why? Magkikita sa. Bro, lami. Ha? Lami to karon ta paglansa panglawgaw na kaway kwartahay. Ah, ganun. Usa nga daganan ni Adol dai. Kita. Ang kapitan Ginaw na ka sa gagawad yung makadaog kay tulong na dagan mo kada magmano. sa kagawad. Oh. Di pwede na kung katulog ka pilde. Di na ka Pagka-gin udagan. gyapon. Mura ka gin mo gyapon to. Pero Kitutulungot ka kitulungot ka gin.